Di ang atong matamis! Grabe ka nagan! Atong ibobod! Pagkunya, ato sang tabunan. O kato sa... Kita muna. Lagi. Kita ba? Libog ka sa ngiti ko eh. Wow! For today's video, gisponsoran ng mga gwapo! Marbig. Gas trending. Gas trading. Salamat! Barbeg Gas Trending! Hindi na po kagbalik. Halag, yusap na din nila dahil. George. Just yusap na mo ang trending. Ibig trending mo na trending. Di usap na po trending! Trending na daya! Oy, salamat George pagkusara day sa imong sponsor. Ayan. Okay ang samo kaya di kami. Good. Oh mga gaud, di ang samo kaya to sa amin. Goodbye tomorrow morning. Video kuya kay nabasari sila ilang gawin ninyo. Basta mo ari gani dire. Uy, Ay, no, dali. ari na mo panitog lamas lambos ano. Ay, kumpiyansa. Ayun gipos. Kansunis. Sa kalmar kayo. Bagay siya. Ano ba bagay ako po? Sige. Lambat na di yan, itumpa ko na. Grabe. Sino yung matagi daw loya driver. Mga gaud, yan ang putahe. Og dara itong pinakalamian na vitamin. Mga gaud, nakasuway na mong patuan. Oh, kayo sara man di patuan. Og na po, apato. Patotin. Oh my God! Unsa mo na tulugayon? Nasa mo kay magluto sa amin. Kay nakablangko na ang uto. Goodbye! Tomorrow morning! Mga God! Mga cooking show na ta atong nila na itong mantika. Huwag sunod ko Martin, ilo ng kalabasan sa imong naong perting bataya. Ang labas tiara! Wow! Huwag sunod mga God, ato sa hukayan kanali. Huwag sunod politik, ilo na ng atong pinagkalami ang vitamins. Di ang atong matamis! Grabe ka nagan! Atong ibobod! Huwag sunod na ato sa hukayan kanali. Huwag sunod mong babae, ilo na ng atong pitik. Tiara ang ining play! Ato sa hukayan kanali ha. Huwag sunod ko Martin, ilo na ng atong panatimpla. Kompleto Ricardo! Papuwag to sa baw! Huwag! Ato sa hukayan kanali. Huwag sunod! Kukok Martin ang bayan, ilo na ng tubig-tubig. Tiara! Ang tubig sa amin! Tubig sa pupunat! Huwag sunod na ato sa hukayan kanali. La! Huwag sunod mga palinap, ilo na ng black beans. Tubig sa tomato sauce. Grabe mo na. Grabe mo na. Sige.
Ato sang tabunan. O kato sa puspusan! Agay! Nakaandam. Wala kita! Damay-damay natin. Damay natin. Damay natin. Sakit kita natin. Keng kong kulay, kulay, kanding, kanding, eh. Saing, saing, eh. Wala. Oh my God, marag okay na ni. Ato na patalawan ka Kukuk Martin. Kukuk Martin, talawi. Yes, I coming. Pabugnawa sa kainit tayo. Tuwa. Initay. Mga kaon, murag okay na sampi na. Wow! Mga God, bobod na. O mga gaon, eating na! Wow! Salamat George Pagkasara sa lamian nga itit. Naglaway na po na siya Ah, ng laksi, oh. patutin, no? Bitbit ka! Bitbit ba? Ang libog ka sa ngiti ko eh. Kita mo na. Lagi. Chilio ko na to eh. Chilio dong. Punit ang uo eh. Tara o. Nari ko na dong. Nanapon mo. Ano lahat na Michael? Gani abi. Sabi, bi. Dolphin. Ang lubot, ni kaog lubot. Gagtang ko eh. Bansuwag yung gagtang. Lagi ngay po na. Tike. Yo. Sabihan ay. Di madaoy. Tingla to kagit sa Mga kaon, lidig na. Wow! Wow!